O ganiya napid kita karon guys sa ato ang dating naandan. Magkudkod na pud kita og lubi. Kay ato na pong ialo ning pagkaon sa atong mga manok para pud nga makatipid kita sa pagkaon kanila. Kay sa pagkakaron nga panahon kinahanglan jud nga mangita jud tag ideya kung unsaon nato nga makadaginot jud kita sa gasto sa atong mga alagang mga manok. Mao nga kining pagkudkod nato lubi dako kayo kining makatabang kanato sa pagpakaon nato kanila. Kay ato namang naobserbaran nga kung ato i-mix ang lubi sa mga liing mas nga atong gipakaon kanila, dili man kini makaepekto sa pagpangitlog sa atong mga manok. Mas maayo pa manggani siya noon kay sustansyado ang maong mga pagkaon nga dili kita pud madak-an sa gasto, makatipid jud kita. Usa mo jud kini ato nang ginaandan na kita pipila ka punuan, dili nato kini ibaligya ang mga bunga. Kay ato naman kining ireserba para nini atong mga manok. Dako kayo makatabang ang mga lubi nga atong gikudkod guys. Kay ang atong gisukod nga pagkaon makukuhaan man nato. Kay namatay gyalo, i-additional nato ang gyalo nato sama ra gyapon sa naandan nga sukod nato nga pagpakaon kanila. Ug ato kining giawg og jutang tubig ang feeds nga pagkaon kanila, haron pud nga maayong pagkahalo ang ato ang kinudkod nga lubi. Dili sila mag bulaag nga mag-angay jud ang ilang pagkahalo. Usa ato yung gihalo ang tubig jutay sa ato ang feeds haron maayong pagka mix ka nato. Ato jud kining giideya guys, ato na kining naobserbaran nato nga dako ug maayo yung epekto ang lubi nga kinudkod nga ipakaon di ay og manok. Kaniadto magpakaon kita og mga manok nga mga native nga mga manok layaw ra nga sapal kinudkod, pero karon ato nang ihalo sa mga manok natong gaitlog nining liing mas. Og karon man naman nato ato na kining ihalo sa ilang pagkaon. Kay ato naman kining humulan og tubig ang ilang mapagkaon. Mas maayo jud nga humulan siya og tubig haron nga maayo pong pagkahalo og dili pud siya dagkang usik. Kay makaon jud tanan sa mga manok ang ato ang pagkaon kanilang gihatag. Kay kung dry ang atong ihatag kanila, daghang mga dabok nga mga feeds, mga sayang kini dili matilok paayo pagkaon sa atong mga manok.